Sunday. Have a blessed Sunday, everyone. Sa itong mga kaigsuunan, especially diriya sa the City Cathedral, one-way outreach diri sa Tagum City. Good morning. Og sa itong mga kaigsuunan all over the world, maayong Domingo diha sa ato diha tanan. Og it's another opportunity for us na pod nga makadaig sa tumboy nga Dios og dili babag igsuon nga wala man ta sa to ang physical nga simbahan apan nasayod ko nga andam na kita sa pagdaig sa tumboy nga Dios karon Amen. Hallelujah. Og usa pa akong basahon ang pulong sa Dios diha sa Psalms 95 verses 1 to 7. Come, let us sing for joy to the Lord. Let us shout aloud to the rock of our salvation. Let us come before Him with thanksgiving and extol Him with music and song. For the Lord is the great God, the great King above all gods. And His Son are the depths of the earth, and the mountain peaks belongs to Him. The sea is His, for He made it, and His hands formed the dry land. Come, let us bow down and worship. Let us kneel before the Lord our Maker, Hallelujah. for He Yes, is our Lord. God, and we are the people of His pasture, the flock under His care. Amen. Amen. Hallelujah. We praise you, Lord. Let us sing for joy to the Lord Jesus Christ. Let's worship the Lord with all our hearts and soul. Amen. Amen. Hallelujah. We are a friend of God. Thank you, Lord Jesus, for your presence. Yes, Lord. We bless you. Who am I that you are mine? Oh, Lord Jesus. Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me? How you love me? It's amazing. Who am I, Lord? That you are mindful of me, that you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me? How you love me? It's amazing. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. That you are mindful of me, that you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me? How you love me? It's
Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. He calls me friend. He calls me friend. He calls me friend. Hallelujah. Jesus, we glorify your name. For you are fighting for us, Lord Jesus Christ. We will not be shaken. We will not be moved. Hallelujah. He has overcome it all. He is fighting for us.
overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ. My life is free, and I am free in Jesus' name. I will live. I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am here in Jesus' name. For us, Lord Jesus Christ. We bless you, Lord. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies submitted, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies submitted, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies submitted, and we will shout it out, shout it out. I will live, I will not die. The resurrection power of God. My life is free, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am here. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. In the name of Jesus, enemies defeated. We will shout it out. God is fighting. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. We shout it out, shout it out, shout it out. For us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. Shout it out, the name of Jesus. Hallelujah. We praise your name, Lord Jesus. Lord, Lord. Oh, hallelujah. In the name of Jesus, there is healing. Amen. In the name of Jesus, there is peace and joy. Hallelujah. We praise you, Lord. And we will worship you, Lord Jesus Christ, with all of our hearts. You are so beautiful, oh God, beyond description. You are beautiful beyond description. Too marvelous for words, too
All praises due. I stand in love of you. I stand in Lord Jesus. You're so wonderful, Lord God. Your name is so great, Lord Jesus. There is no one else like you, Lord. You're the only God, Lord Jesus. Yes, Lord. You're the only God who's created by human hands. You are the only God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plan. That's just the way it is. Yes, Jesus. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plan. That's just the way it is. You are God alone, from before time began. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and the bad, you are on your throne. You are God alone. You're the only God whose power none can contend. You're the only God whose name and praise will never end. You're the only God who's worthy of everything we can give. You are God, that's just the way it is. You are God alone, from before time began. You are on your throne. You are God
your holy name. Okay, maayong buntag sa tanan nga mga nakaroon nagasubaybay sa atong live streaming. Ang tanan ng mga televiewers nga nagasunod kanato, maayong buntag o happy Sunday to you. Salamat na andam na usab ang inyong magkasing-kasing sa pagdawat niining mga matahom sa pulong diin puno sa iyang kinabuhi. Okay, karang buntaga, din ako magasugod sa libro sa Korinto. 1 Korinto Kapitulo 3, versikulo 10, ngadto sa 11. By the grace God has given me, I laid a foundation as an expert builder, and someone else is building on it. But each one should be careful how he builds. Verse 11, for no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. Ang Dios magapanalangin siyang pulong karong buntaga mangigsuon og dunay duha lamang kabutang atong isgutan karon. Isgutan nato kining giingon pundasyon or the foundation. Dunay duha ka pundasyon, right and the wrong foundation. Insakto o sayop nga pundasyon. Mga igsuon, kung wala ka mo malimot sa libro sa Lucas nga giingon ni Ginoong Hesus sa usa ka babae nga si Marta. Nagaingon siya Marta, ingon siya Marta. The Lord answered sa Luke chapter 10 verse 41. Nagaingon siya Marta, Marta, the Lord answered, you are worried and upset about many things. But only one thing is needed. Mary has chosen what is bitter, and it will not be taken away from her. Okay, so usa lang ka butang ang labing mahinungdanon sa tao nga iyang maangkon. Dili butang sa kalibutan, kundi espirituhanong butang ang gikinahanglan na pagadawaton sa tao. Tungod kay ang tanan nga mga source nga gikinahanglan sa tao, nagsukad ang tanan gikan sa Ginoo. Okay, so mauni ang giingon ni Jesus kang Marta. Ingon siya, Marta, nagkapuliki ka. Ingon siya, usa lang kabutang nagkikinanglan sa tao karon nakuha sa migsuon nga mao kini kang Maria ug dili na gayud kini makuha paggikan kaniya. So karong buntaga sigutan nato kining insakto o dili sakto nga pundasyon. Ang pundasyon nga itong isgutan dinhi walay lain kundi ang pulong sa Ginoo. Dini ko magasugod usab sa laing bahin sa libro sa Mateo Kapitulo 7. Mao ni siya ang pundasyon. Kung isgutan nato ang pundasyon, usa kini kabalay nga imong gitukod. Okay, so kung dili maayo ang pundasyon, may pagkadelikado kanang balaya. Dini sa Mateo chapter 7 verse 24, nagaingon siya dinhi, therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who builds his house on the rock. Okay. So, ang usa ko no kataong nakadungog og nagatuman, ningon siya, may sama siya sa usa ka tawo nga maalamon, wise man. Nganong nagingon man siya nga wise man, ingon siya, tungod kay sulayon gayud ang pundasyon nga imong gitukuran. Verse 25, nagaingon siya dinhi, the rain came down, the stream rose, and the wind blew and beat against that house. Yet it did not fall because it had its foundation on the rock. Okay. So wala kuno matumba. Sa dihang niabot na nga gisulayan kining pundasyon na, nag-ingon siya giulan,
gibaha, gihampak sa hangin, wala kini natumba tungod kay lig-on ang pundasyon. So sakto nga pundasyon. Dinhi sa laing bahin sa 26, lain na pud nga pundasyon. Nagayon siya, but everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish man. So mauni siya ang problema. Siya nga nakadungog ug wala magatuman, mao nay problema. Ingon siya, mahisama siya sa usa ka taong buang-buang. Foolish, ingon siya, foolish man. Okay. So dinhi makita na to dinhi na ulan, ingon siya sa verse 27. Sa verse 27, the rain came down, the stream rose, and the wind blew and beat against that house, and it filled with a great crash. Nganuman tungod kay dili lig-on ang pundasyon, kundi ang iyang pundasyon naa sa balas. Dinhi sa verse 26, nagaingon siya, not only a foolish man who built his house on the sand, napagyud sa balas. Okay, so karong buntaga, mauni ang nindot nga isgutan nato. Importante kayo mangigsuon na masabtan gayud nato kining giingon pundasyon, the right and the wrong foundation. So unsay buhaton nato dinhi? Ang gikinahanglan gyud sa tawo nga doon na kitay insakto og makusganong pundasyon. We need a right and strong foundation. Okay. So dinhi sugdan nato dinhi ang pagtan-aw sa giingon wrong foundation. Number 1, unsa may makita nato sa giingon sayop og dili mao nga pundasyon. Siguro ang atong pagkinabuhi kaniadto nagatuo man kitag dunay Dios apan subo palandungon tungod kay ang atong gituoan wala gayud makasakay sa kamatuoran. Mao ni ang giingon ni Pablo sa Romans chapter 10. Tan-aw nato ang atong mga Biblia sa Roma kapitulo 10, Romans chapter 10 verse 2. Okay, so ingon si Pablo dinhi na doon na siya dako kaayong kasubo. Ingon siya, for I can testify about them that they are jealous for God. Okay, kuno kining mga tawhana nga iyang giingon, ingon siya, doon na gayud sila pagkamasibuton diha sa Ginoo. Ingon siya din, for I can testify about them that they are jealous for God, but their zeal is not base. Ang ila kunong pagkamatinud-anon, wala kuno mahisakay sa tinuod nga kahibalo. Okay. Nga naman, verse 3, since they did not know the righteousness that comes from God and sought to establish their own. So, wala sila makakaplag sa tinuod nga pagkamatarong sa Dios apan sa ilang kaugalingon naninguha sila alang lamang sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong. Okay. Doon na may pagkamatarong pero dili sibo sa tinuod nga pamaagi sa Dios. Okay. Kundili sila ra mismo. Okay. Maoy na ning kamot. Okay. And sought to establish their own. Sila ragyod mismo ang naningkamot nga mahimo silang mamatarong. Dili paagi sa pagamatarong nga iya sa Dios. So sa nahitabo, they did not submit to God's righteousness. Og tungod ni ini, wala sila makapasakop sa tinuod nga pagkamatarong nganuman tungod kay ang pundasyon. Okay. Ang pundasyon maoy problema. Ang ilang ginahimo wala mahisulod ug mahisakay sa kamatuoran. Not a biblical, have no words. Walay pulong sa Ginoo nga nagagiya kanila. So tungod kay wala may pulong sa Ginoo nga nagagiya kanila, nagsagol-sagol na lang ang tanang paagi. So ingon kita ni anak kaniadto, bisan ako ingon usab ni anak kaniadto. Okay, sama pananglitan. Praise the Lord. Okay, sama pananglitan. Kasal. Daghan kitag mga gitawag sa Tagalog papamahiin. Mga lihi-lihi. Praise the Lord. Ginapainom og tubig. Kutaw sa tubig. Okay.
gisudlay ang sudlay sa buhok sa lalaki, gisudlay ang buhok sa babae, gikutaw sa tubig. Okay. So sana sa mga makita nato na wala gayud mahisulod sa kamatuoran. Okay, amen. So ingon ni ana, okay, gawas pa ni ana, okay, kana magtukod og balay. Okay, magtukod og balay. Ang uban ilang itunong gyud og kunuhay ang mga maayong paagi. Doon na sila ilubong kwarta. Ang uban kanang humana sa balay morag maghalad sa balay. Dunay dugo nga ilang ibutang. Oh, praise the Lord. So dili wala masakay. So ambot pasabot niya na sa Exodus chapter 12 verse 21 down to 23, mao kanang mga pamaagi. So dili tungod kay wala man ta masayod sa kamatuoran, nagtuo ta nga mao na nay tinuod nga atong pagabuhaton. Okay, praise the Lord. Okay, lain pa nga example. Kanang cross nga gikan sa lukay. Okay, gipabindatahan nato. Unya, isuksok sa bungbong sa imong balay. Kay, matud pa, kung naay kilat og liti, mo to'y kuhaon, unya sunugon, iitsa aron, mawala ang liti, ang kilat. Okay, so daghang mga lihi-lihi. Sumauna siya, mali, wala mahisulod sa kamatuoran. It is a wrong foundation. Sayop og dili gayud mao. Okay. Gawas pa mga negosyo. Bagong abli. Okay, praise the Lord. So daghang mga lihi nga ilang ginahimo. Sama pananglitan, magabi sa gabi bawal manilhig kay mugawas kuno ang mga grasya. So mali gihapon dili na siya mao. Lagtun nga pagkasulti, tama gitong giingon sa Romans chapter 10 atong tanawon kadali Romans chapter 10 verse 2 na unsa kuno naninguha o naningkamot sila sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong na lamang. Okay, usbo na ko ha. Okay. For I can testify about them that they are jealous for God. Okay. Kinsa ni sila? Kini sila mga kaubanan o parinti ni Pablo ni. Dini sa verse 1, ingon siya, brothers, my heart's desire and pray to God for the Israelites is that they may be saved. Okay, so ingon siya nga gusto niya nga ang mga Hudiyo, maluwas gid sila. Pero problema lagi kay naa sila ilang kaugalingong pagamatarong. For I can testify about them that they are jealous for God, but their zeal is not based on the knowledge, since they did not know the righteousness that comes from God, and sought, naningkamot sila, naninguha sila, and sought to establish their own. Sa ilang pagkamatarong, ila-ila ra, naninguha sila nga maestablisar ang pagkamatarong. Ang pansubo pala doon kay wala nila makabot og makuha ang tinuod nga pagkamatarong nga gikan sa Dios. Nga naman, tungod kay wala mahisakay sa kamatuoran. Not a biblical, dili paagi sa pulong sa Ginoo. So mauni siya, tungod kay wala man masulod sa kabubuton sa Dios, nagsagol na lang ang tanang mga pamaagi, nagtumo-tumo, daghang mga totoo, og tungod niya na, ingon na lang niya na, basin, tingali mo rin pamasin-basin, tingali, tinumo-tumo, og totoo. So ingon na lang niya na, mangigsuon. So kitang nakasabot ni ini, maningkamot gayod kita nga ang atong pundasyon. Dili unta kini, sama sa usa ka balay nga natukod ibabaw sa balas. Kay walay Kristohanon nga exempted. Manaa kay posisyon o wala kay posisyon, tanan agion gud kitag pagsulay. Sulayon ang imong kinabuhi kung kusgan o ligon, establish na ba ang imong pagka matinud-anon diha sa Ginoo. Okay, so mao ni mga igsoon. So dinhi daghang mga butang pa nga atong makita na gikinahanglan gayud di ay nga giyahan kita. Giyahan kita sa pulong sa Ginoo, dili lang kay makadungog sa wali, kundi basahon pagayod nato, dili lang kay basahon pagayod nato, kundi ikinabuhi nato ang pulong sa Ginoo. Kay mao may nagiingon sa Biblia, siya nga nakadungog,
ug siya nga nagatuman. Naisama siya sa sukatawo nga maalamon, nagatukod og balay ibabaw sa bato. So mao ni bato, kinsa man ning bato dire? Wala lain bato dinhi kundili si Kristo Hesus. Ang bato, wala ni lain pa nga gisgutan nga bato dinhi. Okay, si Kristo ra. Praise the Lord. Okay. So kining bato nga giingon dinhi, klaro kaayo nga makita nato na siya ug wala nay lain pa. Okay. So dinhi atong ipadayon kini sa ato na nga gisugdan dinhi sa Thessalonica, makita nato dinhi ang giingon. Praise the Lord. Praise God. Okay. Dinhi atong ablihan na usab kadiyot dinhi ang Buhat Kapitulo 17. Adto ta sa insakto nga paagi. Tungod kay sa unang gisgutan ako, wala gyud to masakto. Not based in the word, not based in the Bible. Okay, kundili iya ra. Walay pulong. Nya gawas pa diha, wala sila masayod sa tinuod nga pagkamatarong. Okay, sa Romans chapter 10 verse 3. Ang ilang pagkamatarong, ila ra yung hinimo-himo, ug ila ra yung kinagalingon nga pagkamatarong. Praise the Lord. So, dinhi kita sa insaktong pundasyon. Right. Okay. Right and strong foundation. So, dinhi, unsa man ni? Sa ako nang giingon ang Matthew chapter 7, ang insakto ug lig-ong pundasyon, mao kadtong nakadungog. Okay. Mao kadtong nagatuman. Nakadungog, nagatuman. Sa diha nga nakadungog og iyang gituman, muabot ang baha, muabot ang pagsulay. Dili gayud kini siya iano, dili gayud siya matumba kay ngano man nakabarog siya sa insaktong baruganan kang Kristo. Walay laing lig-on nga bato nga patukuranan alang sa tanan nga nagatuo, si Kristo ra gayud mga igsoon. So kita nga magtutukod, kita nga nagatukod og panimalay, siguruhon gayud nato na kining balay nga atong ginatukod kinahanglan nga lig-on, sigurado og dili gayud matarog. Okay, atong kablihan sa kadali dinhi no, giisgot ko mahitungod sa giingon sa dinhi sa Acts chapter 17 verse 11. Sa insaktong pundasyon sama sa nahitabo sa mga okay. Ingon siya din verse 11, chapter 17 verse 11. Now the Bereans were of more noble character than the Thessalonians, for they received the message with great eagerness and examined the scripture every day to see if what Paul said was true. Unsa kuno to? Kining mga taga-Bereans, dili ni sila mutuo og istorya-istorya ra, kundili kana gyud naagi basihanan og tinuod ba. So unsay gihimo nila, unsay ginawali ni Pablo, ilang ginareview. Kay sa ilang panahon naanay makita nga basahon, makita na nila ang pulong, mabasa na nila ang pulong. Ug tungod nini sila nga nagadawat sa mensahe, ingon siya dinhi, nagasusi sila, examine the scripture every day to see if what Paul said was true. Tinuod ba? Kay kung ilang makita nga mabasa gayod nila, kung kini makita man og mabasa, ila gayong sundon kini. Tungod kay kini mga taga-Bereans, kini mga taga-Bereans, praise the Lord, mga tao kini nga dili basta-basta, gikan sa ilang mga kinaiya ug sa ilang panimalay ug sa ilang mga kultura, kinahanglan nga magpuyo gayud sila nga adunay insaktong pundasyon. Sama karon nga akong gibasa sa Acts chapter 17 verse 11. Wala sila makumpiyansa sa wali ni Pablo, kundili ila gayud nga ginasusi, ginatan-aw og tinuod ba ang gisulti ni Pablo. So nakita nato dinhi nga silang mga taga-Bereans nagkinabuhi sa insaktong pagkinabuhi. So ingon ni ana mga igsoon. Okay. Og tungod niini, makita usab nato na ang tao nga nagapaningkamot, praise the Lord, kitang mga anak sa Dios. Okay.
Ang mga anak sa Dios mingon amen. Amen. Praise the Lord. Kita nga nagatuo ni ini, kita nga nakasabot ni ini, kita pod ang naninguha nga makapadayon kita ni ini. Dinhi sa proverbio, malipayon na ito magkasing-kasing nga nakakaplag ni ini mga butanga. Okay, sa proverbio chapter 21, okay, verse 21, nagaingon siya, he who pursue righteousness, siyang nagapaningkamot sa pagkamatarong, siyang nagapaninguha, dili pagkamatarong nga iya-iya ra, kundi siya nga nagapadayon sa pag-alagad sa Ginoo, siya nga nagapadayon sa pagkamatarong diha kang Kristo, ug sa gugma, makakaplag siyag kinabuhi, find life. Tiaw mo na mga igsoon. Ug tungod kay nakakaplag ka mas kinabuhi, nakita ko nga wala gyud ka magmahay sa imong kaugalingon, dili ba? Okay. He who pursue righteousness and love finds life. Dili lang nakakaplag sa kinabuhi, kundi muuswag ang iyang pagkinabuhi. Prosperity. Dili prosperity lang sa material, mag-uswag ang imong spiritual. Sa Ephesians chapter 1 verse 3, dili ka nang giingon nako na material blessings na kung daghan kag mga kwarta, bulawan, butang ug uban pang makita sa tao, maingon gipanalanginan, dili hinuon kana mao'y tinuod nga panalangin. Ang tinuod nga kauswagan naa sa sulod. Sulod sa atong kinabuhi nga magpuyo kang malipayon, amen, magpuyo kang malinawon, magpuyo kang adunay katagbawan. Itong niaging mga Domingo nga naghisgot ako may tungod sa the secret of contentment. Sikreto sa pagkatagbaw. So maunay tinuod nga panalangin. Kay moabot ang panahon mga igsuon sa pagkakaroon daw hamugaway pang atong kahimtang. Moabot yung panahon nga hubuon na nato ang tanan. Praise the Lord. Wala na. Masibot pasabot ang hubuon. Persecution. Muingon ka na, biyaan na nato ning atong kaugalingon. Kaya nga naman, dili na basta-basta ang kainit. Praise the Lord. Diha kang Kristo versus kalibutan. Mo nag-iingon sa John chapter 15. Iyon siya sa dihang kamo ginalutos, hinumdumi nga dili kamo ang gilutos, ako ang gilutos. Okay, praise the Lord. Hinumdumi siya, dili kamo, ako ang gilutos, tungod kay kamo na nagdala sa akong ngalan, busa kamo usab, na sama-sama ka nako. Praise the Lord. So mauna mga igsuon, andam ta nga moabot ng mga panahon na andam ta nga modawat ni ana. Okay, andam kita. So mauna giingon nga ayaw ninyo higugma ang kalibutan. Kung unsa man ang naa sa unsa man ang gipanalangin o gihatag sa Ginoo nato karon, magpasalamat ta nga nakaangkon ta ni ana. Nakabalay ta, nakaluti ta, nakasakyanan ta, pasalamati. Pero pag abot sa adlaw, kanang tanan i-lockdown na usab kana, praise the Lord, andam tang modawat, dili nato kawid-an ang mga butang ni ining kalibutana. Kay ang tinuod nga panalangin naa sa sulod sa kinabuhi sa tao. Pagkamatarong, kalinaw, kalipay, diya sa Espiritu Santo. Righteousness, peace, joy from the Holy Ghost. Mao nagiingon ni Pablo sa libro sa Roma, chapter 17:14. So mauna ang giingon niya. So dinhi, usbon ko sa pagbasa, nagaingon siya dinhi, he who pursue righteousness, Proverbs chapter 21 verse 21. Siya nga naninguha kanang purso diha nagagrow. Pursue righteousness, nagatubo siya, nagagrow. Kay mao manay atong kinaiya sa Kristohanon, magtubo gyud ta ingon nga muhamtong diha sa Ginoo. Okay, gawas nga magtubo ka o ingon siya makakaplag siya og kinabuhi, find life, prosperity and honor. Praise the Lord, hallelujah. Okay, so mauna siya. Right and strong foundation. So mauna mga igsoon kinahanglan na ato gayud nga pagabuhaton kini. Tungod kay kining right and strong foundation, mao kini siya ang gabayan sa usa ka magtutuo diha kang Kristo na inigbalik sa Ginoo, muuban gayud kita. Praise the Lord. Amen. Okay, amen. So dinhi mao ni ang giingon sa Biblia na kinahanglan nga ang atong kinabuhi aron mahimo kitang right and strong foundation, sapsapan gayud kining kinabuhi. Praise the Lord.
Mao nagiingon sa 2 Timothy chapter 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios sa aron sa pagtudlo, pagbadlong, praise the Lord, sapsapan siaro. Hinumduman gid nato ang atong mga kinaya kaniadtong ikumparar karon lahi, no? Mahibaw-an nimo ang tawo nga nagtubo ug ang tawo nga wa pud magtubo. Praise the Lord. Okay. Mao na nga daghan pang mga dili Kristohanon karon nga kung masangyawan nimo maningkamot gyud sila. Mo nagiingon sa Biblia na daghan ang nahiulahi nga nahiuna ug ang nahiuna naulahi. Okay. Mayo gani kung mahiulahi oroy ug wa na gyud hino iulahi. Okay, so mauna, no? So maningkamot gyud ta mo nagiingon sa Timoteo, 2 Timothy chapter 3 verse 16. Akong tan-awon kadali ha, ang tibuok kasulatan mo ni tuyo. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Mo ni tuyo dinhi, all scripture is God's breath and is useful for teaching, tudluan kita, rebuking, badlongon kita, correcting, i-correct kita, and training in righteousness. So i-train up ang pagkamatarong nga gikan sa Dios, mao ni ang i-train kanato. Praise the Lord. Makamao na tang manahod-tahod, makamao na tang muila sa tao, makamao na tang mupaubos sa tao. So mao na siya ang insakto og lig-ong pundasyon. Gawas pa, mamunga ang imong kinabuhi. Praise the Lord. Ayaw kalimot niya ng bunga. Ang tao nga nagagrow, ang tao nga naningkamot, ang tao nga nagapabilin diha kang Kristo, mamunga gayod. Dili man gyud hinuon tanan magdungan ang bunga, apan mag-anam ang mga bunga niini. Praise the Lord. So dili gyud nimo basta-basta lokaton kining klase sa mga magtutuo diha kang Kristo, kay ngano man ang iyang bunga maoy mahimo niyang ginansya sa iyang pagpangalagad diha sa Ginoo. So kitang nakasabot niini, maningkamot gayud kita nga musakay sa gitawag right and strong foundation. Praise the Lord. Gawas nga strong foundation, doon na pagigitawag strong determination. Kinahanglan nga doon na gyud ti lig-on, determinado ang atong pagkakristohanon. Praise the Lord. Determinado, kabalo ka na unsay sangputan sa tumoy ni ining pagkamatarungana. Dili madugay ba ang Ginoo? Praise the Lord. Hallelujah. Sapsapan, pasalamati ang Ginoo. Magpasalamat kita nga masapsapan. Dili lang membro, pati ako nga pastor, magpasapsap kay ngano man wala pa may hingpit tanan, dili pa, pero nagagrow kita. Praise the Lord. Sa dihang nagagrow kita, ginasapsapan kita pirmi. Mao na nga tanang mga pagsulay nga moabot pasalamati Ginoo kay mao ni giingon sa Romans chapter 8. Okay, Romans chapter 8 atong tan-awon sa magadiot. Praise the Lord. Okay? Okay. Aha. Sa pa ingon siya. Okay, sa Romans chapter 8 verse 28. Okay, pasalamatan nato kay ngano man inig-abot sa hangin, inig-abot sa baha, sulayon, makita pa nga napay diferensyang kinabuhi. Pasalamat ang Ginoo kay ngano ginasapsapan, ginahugasan ang atong mga kalag, ginahugasan ang atong kinabuhi. Pasalamati unsa may mudangat sa imong kinabuhi na salamat Lord sa nagkadaiyang pagsulay. Salamat Ginoo sa nagsilaob nga mga problema. Salamat Ginoo kay mao ning giingon sa Romans 8 verse 28. Ingon siya, and we know that in all things God works for the good of those who love Him. God works. So kining mga dagan sa panghitabo, dagan sa mga pagsulay, kalayo sa mga problema uban pa, God works. Ayaw kalimot, ang Dios wala mo biya kanimo. God is still working in you. Nagalihok siya uban kanimo. God works aron na ma-remind, aron na mapahinumduman ka nga kining sakita, kining bulinga na apani. So imog yun ang kuwaon. God works. Praise the Lord. And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Praise the Lord. God works. Nagalihok siya sulod sa atong mga
kinabuhi. So mga igsoon, pasalamatan nato ang Dios niini kay ngano man ginasapsapan kita sa pulong sa Ginoo, dili sama sa kaniadto nga ang atong pundasyon walay kusog, walay sapsap, walay mga pulong. Okay, inisulod na to sa simbahan, daw tinuod nga pagamatarong, apan inigawas na to sa simbahan, praise the Lord. Wala gihapon makita ang dakong kausaban. Mao nga, kanunay yun tang mapildi, inig abot sa ulan, inig abot sa baha, inig hampak sa hangin, matumpag dayon, kaya nga naman, walay kusog, dili man si Kristo ang pundasyon sa atong pagtuo kaniadto. Lahi karon maninguha og maningkamot kita. Praise the Lord. Makamao na kitang muila sa tao. Dili sama sa unang panahon na muingon kita, dili ko kasabot. Dili gyud na pwede sa ako, pero karon unsay giingon sa Biblia, sapsapi ang imong kaugalingon, consider other is better than you. Makamao na tang maglakaw ug magkinabuhi diha sa pagkamapainusanon. Kay ngano, ang Matthew chapter 12 nag-ingon siya dinhi, ang magpaubos, praise the Lord. Iyang ipataas. O nga magpataas, unsa kuno to? Iyang ipaubos. Mao ba ni? Okay. Okay, praise the Lord. Okay, so mao na to. Ingon siya, ang magpataas, iyang ipaubos, o ang magpaubos, iyang ipataas. Okay, so dinhi magapadayon kita magigsoon, magpasalamat kita kung unsa may mga pagsulay, unsa may mga dagan sa kinabuhi, praise the Lord. Dili mo itubag ka ng mangitatag ka ng unsa ni ka ng maragit say dapig nato. No, dili na siya. Kinahanglan Dios maoy dapig nato. Amen. Na ay mga problema sa kinabuhi, dili kinapwede. Walay laing Dios nga imong sampiton. Dios ra gayud, si Kristo ra gayud ang imong magtatabang. Kay ngano, walay saad sa tao. Ang tao mo talikod ra na nimo. Nag-ingon ang Hebrews, ingon siya, dili ko ikaw biyaan, dili ko ikaw talikdan. Nag-ingon ang iyang pulong. Ang Ginoo nagaingon niya na, never will I leave you, never will I forsake you. So mauna, mga igsoon ang giingon sa atong Ginoo. Kinahanglan na tumanon gyud nato ang kabubuton sa Dios, kay kun wala pang ning pulong sa Ginoo, nawala gyud ta niani. Mga ko, wala gyud ko'y pagduwa-duwa, ang pulong-pulong tinuod-tinuod gayud kini. Ingon siya nga, ang pulong nga akong gisulti kaninyo is spirit and life. So, ang tanang mga pahimangno, ang tanang mga pamaagi sa pagkinabuhing Diyos noon, mao na siya ang right and true, strong foundation diha sa pulong sa Ginoo. So, ingon siya, anak ko, sa Proverbs, nindot kaayo ang libro sa Proverbio. Ingon siya, anak ko, praise the Lord. Chapter 4, ang Proverbs chapter 4, nagaingon siya dinhi, my son. Okay. Ingon siya, my son, pay attention to what I say. Listen closely to my words. Okay. Ingon siya, do not let them out of your sight. Keep them within your heart. For they are life to those who find them, and health to a man's whole body. Above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life. Put away perversity from your mouth. Okay. Keep corrupt talk far from your lips. Let your eyes look straight ahead. Fix your gaze directly before you. Make level paths for your feet, and take only ways that are firm. Do not swear to the right or the left. Okay. Do not swerve to the right or the left. Keep your foot from evil. So mauna ipahinomdom sa Ginoo sa ato. Tungod kay dili gusto ang Dios nga ako ikaw nga nagasunod kaniya, mahilayo, masaag kita. Gusto sa Dios na kanunay kitang magasunod kung asa man siya kita nagasunod uban kaniya. So mauna mga igsoon, ang insaktong pundasyon naa sa pulong sa Dios. Kitang nakadungog o kitang nakasabot, padayon ikaw sa insaktong pundasyon. Praise the Lord. So mauna, gawas pa, mamunga ang imong kinabuhi. Praise the Lord. Sa Galacia, kung sa matong bunga sa Galatians chapter 5, 19. Okay, gugma, kalipay, okay, love, joy, peace, patience,
kindness, goodness, faithfulness, okay, gentleness, unsa pa to? Praise the Lord. Self-control. So, kining mga bungahan hinay-hinay yun ni siya panggula sa imong kinabuhi. Dili yun ni siya diha dayon magdungan. Anamon pa ni, sulayon ka pa, kung naa ka ba'y gugma sa imong kinabuhi, naa ka ba'y kalipay, naa ka ba'y gugma sa pagpangalagad, kamao ka bang muhigugma sa imong kaaway, inon ta nga pagasulti. Wa man di naman ta hinuon mangaway, awayon man ta. Kamao ka bang mahigugma niya na? Okay, kamao ka bang muila niya na? Praise the Lord. Joy, panahon sa kawadon, panahon sa kalisdanan, mugawas bang kalipay? Okay. Peace, kasamok sa panahon na abay kalinaw ang imong kasing-kasing. So kining tanan, ipaabot gyud ni sa Ginoo, ipabati gyud ning mga bungaha sa imong kinabuhi. So mga igsoon, bulahan kaayo kitang nakadungog niini. Bulahan gid kita nga nakasabot niini kay nganuman kita na mismo ang maningkamot ug maninguha na kanunay natong mapasunod ang atong kaugalingon diha sa pulong sa Ginoo. Kay kung wala pa ni, praise the Lord, hallelujah. Mo nang giingon ni Jesus kang Marta. Ingon siya, Marta, ngano ba nga nagkapuliki ka? Usa lang ang gikinahanglan sa tao. Unsa gikinahanglan sa tao? Pulong sa Ginoo sa Luke chapter 10. Ingon siya, Marta, the Lord answered, you are worried. Ngano ba nga nagguol ka? And upset about many things. Nagkabalaka ka, nagkapuliki ka. But only one thing is needed. Usa lang ang gikinahanglan sa tao. Only one thing is needed to man. Okay, unsa man? Iyon siya ang pulong sa Ginoo. Ug karon nakuha na ni Maria. Mary has chosen what is better. Okay, wow. And it will not be taken away from here. Praise the Lord. So, nakuha na ni Maria. So, mauna mga igsoon, dili na gyud ni malalis. Mag-unsaman ang dagan sa panahon. Mag-unsaman ang dagan sa kalibutan. Dili na kita ianod sa kahadlok. Dili na kita ianod sa kabalaka. Dili na kita ianod sa daghang mga problema. Kaya nga naman, ligon ang patukuranan. Ang saad sa Dios ligon, ang pulong sa Dios ligon. Dili na gayud mausab. Ang Dios nagabantay sa iyang mga saad. Walay usa nga iyang pagalabyan kundi tanan, praise the Lord, tanan. Iya gayud nga pagatumanon, sumala sa imong naangkon, iya gid kanang pagabuhaton igsuon. Wala nay lain pa gawas niini, diha ra gayud ang tanan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Praise the Lord. So, mga igsuon, ingon ni ana gayod kanindot og katahom ang saad sa Dios kanato. Tungod kay ang iyang mga saad, dili na gayod mausab pa. Praise the Lord. Dili na gayod. Ang Josue 23:14, atong tan-awon kadali ang Josue 23:14. Praise the Lord. Okay, so niingon siya dinhi 23:14. Okay. Now I am about to go the way of all the earth. You know with all your heart and soul that not one of all the good promise the Lord your God gave you has failed. Okay, unsa kuno to? Wala kuno'y mga gisaad sa Ginoo nga iyang gisaad diha kaninyo nga iyang gipakyas. Ingon siya dinhi, every promise, every number of God's promise, from number 1, from number 2, from 1,000, from 2,000, every number of God's promise. Okay. Every promise has been fulfilled. Every promise has been. Tanang saad. Praise the Lord. So kitang nakasabot ni ini, maningkamot ug maninguha gayud kita. Pursue. Praise the Lord. Pursue righteousness. Mo nang giingon sa Proverbs chapter 21 verse 21. Siya nga nagapaninguha, pursue, makakaplag siya sa kinabuhi. Righteousness and love, ingon siya. Makakaplag siya kinabuhi, prosperity. Praise the Lord. And honor. Pagkanindot gid kaayo mga igsuon ang gisaad sa Ginoo kanato.
Siya nga nagapaninguha, siya nga nagapaningkamot, praise the Lord. So mga igsuon karong buntaga, usa ka dakong panalangin nato kini. Amen. Usa ka dako kaayo nga grasya nga atong nabati. May panahon na may magkaluya kita pero dasigon ko ikaw. Padayon. Dili kita ingon ang Galatia chapter 6, dili kita magakaluya sa pagbuhat og maayo kay sa insaktong panahon atong anihon. Okay. We will reap the good harvest. Dili kita magkaluya. Let us not become weary in doing good. Dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo. Nga naman, kining pagkamaayo nga atong ginahimo, pagkamatarong nga iya sa Dios. Kaya nga naman, atong anihon ang maayong ani. Praise the Lord. So mauna karon magigsuon nga dili gyud basta-basta ang atong ginasubay karon. Mao na nga salamat sa atong magigsuonan. So ayaw kalimot, duha lamang ka pundasyon, wrong and the right, strong foundation. So kining giingon wrong foundation, mao kining pundasyon nga ginasunod nato kaniadto. Apan mga igsuon, kung unsa man ang imong status karon, Kristohanon ka man, wala kong maingon wrong foundation ka. Kung dili naa ka sa right, apan nagagrow paghihapon ka. Kitang tanan mo grow. Nay panahon na mo ra og dili ka makapugong, wala na magpasabot nga palpak ka, nagagrow ka. Padayon igsuon. Kay ang Dios adunay dakong kahingawa kanato. Nagatan-aw siya. Mao lamang na gusto niya na makamao, makasukad kita diha sa pulong sa Ginoo. So kung adto ta sa panahon karon, gawas nga nagagrow kita, naapoy uban na wa gyud maningkamot nga maggrow siguro. So kining pagka mahimo na kining pagwali. So kining mga preachers, ako makaingon ko maayo man ang mga preachers pero magbantay siguro ta mga igsoon. Magbantay ta siguro may panahon masayop kami o baka ang natudlo base na sayop baka pero dili gyud imposible siguro mahitabo kay naa man ta sa word. Okay, so dinhi nganong maingon ko nga may posible masayop na ay mga preacher pod tungod kay dili man ko maingon nga makita sa uban kun dili wa man ko magapananaw sa uban. Ang akong gitanong pulong lagi sa Ginoo. Matthew, ato tanawon ng Matthew chapter 21. Tanawon sa nato ha. Na dili nato maingon nga tanan kay dili man nagawali lagi tanan sa ngalan sa tong Ginoo. Okay, Matthew chapter 21. Praise the Lord. Siguro nagangawali po sa ngalan sa Ginoo pero ang ilang kinabuhi wala po gyud siguro buhata nga mahisunod. Kay importante gyud na magkinabuhi kita nga true right foundation. Okay, so dinhi sa Matthew chapter 21 makit-an magud nato dinhi ang giingon sa atong Ginoo ha. Okay. Matthew chapter 7 dili 20, Matthew chapter 7 verse 21. Okay, makita magud nato dinhi nag-ingon siya dinhi, not everyone who says to me Lord, Lord will enter the kingdom of heaven. So unsa bot pasabot nimo niini? So daghan siguro pod nga nagapaninguha nga nagawali pero ang kinabuhi ba dili strong, wala dili right and true foundation. So inunta nga pagasulti, wala dili ni ako dili dinhi sa pulong ko sa Ginoo, wala ko tawo nga gipasabot niini. So dinhi nagyo siya, not everyone who says to me Lord, Lord will enter the kingdom of heaven. Okay, so ngano nakaingon man siya niini? Ingon siya, but only he who does the will. Katulaman kuno siya nga nagatuman. So daghan siguro mga preacher na ingon niini sa Matthew chapter 23 pagyud-tabi. Matthew chapter 23 ni adin ni bidaw tan-aw nato ning Matthew chapter 23. Okay, so mao ni ang problema. So kinahanglan dili ta magpalipat atong tan-aw ng atong mga kinabuhi nga musubay gyud ta, dili ta mo tan-aw og kinsay atong himong idolo kundi himuon natong idolo si Kristo. Okay, diri sa Matthew chapter 23 mao ni ang problema ingon siya dinhi verse 2. The teachers of the law and the Pharisees sit in Moses' seat. So you must obey them. Verse 3. You must obey them and do everything they tell you. But do not do what they do, for they do not practice what they preach. Mao na problema.
So, okay, wala ko'y buti pasabot na ini nga tao. Apan, dili ra ko sa pulong, ha? Okay, wala ko'y tao nga gitunong ni ani. Okay, so mo ni giingon ni Jesus. Mo ni giingon ni Jesus, ha? Ayon siya, the teachers of the law and the Pharisees sit in Moses' seat. Okay, verse 3. So you must obey them and do everything they tell you. Ang mga giwali nila, buhata lang. Ingon siya, apan ayaw buhata ang ilang ginabuhat. Kay maayo ra silang musulti, apan dili mutuman sa ilang giwali. Okay, mao nay problema karon. Mao nay uban po makadungog nga, do what I preach, but do not do what I do. Okay. Dili po na pwede sa ako buhatang akong giwali apan ayaw sundang ako. Okay man siguro gihapon na ayaw ko niyo ambot pasabot na nga ayaw ko niyo iduluha. Buhatang akong giwali pero ayaw ko niyo idol kay base makakita mong sayop nako. Murag ana siguro. Okay, so dinhi makita nato magigsuon na maningkamot kita sa tinuod nga pagamatarong. Amen. Atong pangayon uban sa mga pagampo nga magkakinabuhi kita sa insaktong pagkinabuhi. Praise the Lord. Kay walay exempted sa tanang magtotoo. Tanang mga magtotoo diha kang Kristo, kitang tanan muagig ulan, muagig baha, muagig hampak sa hangin. Apan tungod kay insakto og tama nga pundasyon, dili kagayod mawala. Apan ayaw kalimot, grow and grow. Mutubo gyud kita. O nagapanginaot ko nga inyong nasabtan og nakuha ninyo ang kinatibukang mensahe niining adlaw karon. Okay. So siguro sa next Sunday mga taga City Cathedral sa Tagum City. Siguro ni anatay atong regular mass, no, doon na tayo mass gathering. Matud pa nila distancing. Okay, siguro pero kay lugar-lugar magyud ta. Di magyud ni mapugngan pag ingon nga musimba mo aragwa di gyud ka makaingon nga ikaw sa first mass, so doon na tay first siguro buhaton, first and second mass. So maninguha mag ato paning tun-an kung sanay orasa siguro wala na tay Sunday school, largo na ta sa atong simba dayon wali. Okay, niya doon na patay buhaton kung sa i-arrange nato ang mga oras kay naaman gud tay curfew. Gawas kung wa tay curfew kay pwede mabalik ang una natong normal nga pagsimba. Okay, kay naaman tay curfew alas 8 pag yun, oroy ug mahuman butag alas 8 sa gabi nya makauli bug alas 8:30 na. May di man magida maglikayan na mag-istorya hay pag yun. Na pa mga istorya. So ana na lang no sa gabi dili lang gid siguro usa ta magsimba. Okay, ug unsa may buhaton nato, basta ina na lang paminaw lang mo niya unsay atong mahimo ug maabot sa mga pamaagi. Magampo kita sa Ginoo ug ang Ginoo na maghatag og arrangement niya na. Okay? Salamat kayo sa inyong pagig-uban tanan nga mga televiewers uban sa atong mga kaigsuonan nga tuwas sa lagyo nga mga dapit. Salamat kayo o ilabi na sa taga-Butuan. Praise the Lord. Okay, so dinhi makita nato dinhi ang atong mga kaigsuonan si Jen Boynafi, Paraiso Albano. Maayong buntag pastor, maayong buntag usab. Okay, si atong ingon siya amen. Si Jen Boynafi Paraiso ingon siya amen. Okay, Paraiso Albano. Si Don Bacalso ingon siya amen. Si Duming Kansiran ingon siya amen. Okay, Sildon, kumusta ka Sildon? Don, gimingaw namin nimo Don. Kumusta man si Papa, si Mama? Okay, nag-aampo gid mi sa inyo Don. Okay, si Eddie Lucero, okay, ingon siya amen, praise the Lord. Sa Cebu kini. Si Mimi, ingon si Mimi, amen, thank you Lord. Okay. Unya si Duming Kansiran, ingon siya praise the Lord. Si Josephine Dueñas Broniula, okay, murag Tagalanaw ni. Ingon siya amen, praise the Lord. Okay. Si Treji May Ponsica Burgos, ingon siya amen. Si Maribet Nasol, okay, Maribet. Okay, maayong buntag, ingon siya amen. Maribet Nasol Tayag. Okay, si Rosel Buntor Singkol, ingon siya amen. Hallelujah. Okay, si Bing sa St. Louis, dito ni Canada sa Quebec. Ingon siya happy Sunday. Dan watching
Facebook Live from Pastor Rio. Okay, Pastor Rio, Moira Puentes. Okay, morning. Okay. Si Vincent Luis, salamat sa mga pulong Lord. Ingon siya. Lig-unon jud mi. Ingon siya namo sa imong mga pulong. Tinuod na. Ingon si Eddie Lucero, amen. Hallelujah, Jesus. Okay, si Karen, ingon si Karen Molina. Ingon siya, amen. Jocelyn de la Piña, ingon siya, amen. Si atong-atong, ingon siya, praise God, amen. Don Bacalso, ingon gyapon siya, amen. Si Rochelle, ingon siya, Rochelle Bontor Singkol, praise the Lord, hallelujah. Josephine Duenas, Brunyola, okay, Tagalanaw ni. Ingon siya, yes, amen. Okay, si Marites Sansano Ragazzo, ingon siya, yes, Lord. Kumusta mo, Tess? Kumusta man si Bersani? Kumusta man mo diha? Praise the Lord. Ang Diyos nagauban kaninyo. Si nabay si Vincent Luis, ingon siya, amen. We keep on growing, tama jud na, pastor. Dili jud di ay magdungan og pamunga ang mga Kristohanon. Until in the end mamunga jud, di pa maulahi. Tama gyud, dili pa gyud maulahi. Ingon si Marites Ragazzo, amen. Okay. So dinhi praise the Lord. Si Rosalie Buntor, ingon siya, amin, salamat sa mga pagsulay, Lord. Okay, tinuod yun. Pasalamat rin kita diha. Ingon si Karen Arsina, amin. Salamat Ginoo. Okay, si Marie Rodads, ingon siya, amin. Hana Grace Kaday. Okay, kumusta man ka, Hana? Praise the Lord. Mora o mularga na rabay mong amiga. Karong pizza dos na, Hana. Suroy sa balay. Maribeth Nasol. Okay. Si Jocelyn de la Piña. Yun siya, salamat Lord. Si Ronel, kumusta man ka, Ronel? Okay, Ronel, kumusta ka man diha? Kumusta man ni mo, misis? Nanganak na ba to? Okay, si Ronel Katiis, Begonia is watching. Okay, si Mermerni. Kisa si Mermerni. Salamat sa mga pagsulay, Lord, nga akong nalagpasan, Lord. Salamat nga kini maghatag kanako og dugang kalig-on. Amen. Tinuod gid na Mer. Okay. Si Merko Kaday. Ingon si Merko, amen. Okay, ingon po si Karen, amen. Ang taga Cordoba, 1 week kalan Cordoba. Salamat sa iyong pag-tanaw kanamo. Kumusta man mo diha? Mga taga-kalan, gimingaw namin ninyo diha sa Cebu. Salamat sa inyong mga bakasi diha. Okay, so dili na ko balimtan to si sister na muna ako diha sa Cebu na lutuan kung diag bakasi nga pertininduta gyud kayo. Kinsa to nga sister to nga naa sa Katarman. Okay, kumusta mo diha kami? Nag-ampo ninyo sa mga Katarman. Mga Mingito family, mga Mingito family. Okay, kinsa ni si Michelle Frando Madino. Ingon siya, amen. Praise the Lord Jesus Christ. Okay. Si GR Andamon, ingon siya, sagot is watching. Wilkin, brother Wilkin. Si Wilkin Angkira is watching. Charito Bantayan. Okay, kumusta man lay? Si Nonoy, kumusta? Gimingaw na gyud mi ninyo. Si Marilan is watching. Gloria Molina is watching. Okay, si Gloria, kumusta man si Nonoy? Pamilya. Abis Romeo, ingon siya, amen. Si Chanel Ayuna, Yuna. Okay, nagatanaw depot. Kumusta man si Daddy, si Mami? Si Ridelson. Kumusta man ka ta? Morag, kusog ang ulan diri sa tagom ta. Nabasa ra ba itong imong bag? Gibulag ni Anle. Okay ra to. Nabasa kay nilatay man ta ang ulan diri sa ibabaw sa ato ang mixer. May gani kay wala nabasa ang atong mixer. Okay ta, padayon ta. Salamat kayo ta sa imong pagpakiguban. Jim De Guzman is watching. Jim, praise the Lord. Okay, kumusta man mo da, Jim? Si Mama nag-ingon to na kung mag-adto daw mo sa balay, magpagupit siya. Pamugbo siya sa iyang buhok. Kay igang daw. Okay, si Javelin Agbayani. Wenceslao, ingon siya, amen. Abis Romeo, ingon siya, amen. Maricel Cinco Suarez, ingon siya, amen. Okay, ingon ang taga Cebu, si Eddie Lucero. Amen, yes Lord. Eddie Lucero,
murag dito ni ang asawa ni pastora nato sa Hilutungan. Kumusta man ang taga Hilutungan? Kumusta si Pari Ismer sa Suong? Kumusta mo dia pari? Okay. Si Millie Muli is watching. Mel, kumusta mo Mel? Si Dudong Bert, kumusta? Rebecca Soriano Cargo, ako ning prayer partner. Okay, Pastora Rebecca Cargo is watching. Pastora, kumusta man mo diha sa Cotabato karon? Kami nagapaluyo sa pag-ampo ninyo. Ang Dios magauban kaninyong tanan diha. Si Charito Bantayan, ingon siya, to God be glory. Amen. Okay, salamat kayo Lai. Praise the Lord. Gimingaw nami sa inyo o sa inyong dapit dito sa Davao Oriental. Okay, manoroy ra taon niya dito ko normal na ang atong panahon. Okay, praise the Lord. Sheldon Buaron is watching. Okay, si Randy Tayag is watching. Randy, kumusta mo si Kukoy? Okay, salamat kaayo. Umorag hapit na gyud ang atong panimbahon dinhi. Okay, matud pa nila doon na tayo social distancing. Magdistansya ta pero di gyud mapuga ng mga membro morag og magdistancing ta abot gyud sa karsada ning uban ani. Abot sa karsada. Okay, praise the Lord. Salamat pa. Ayo mo diha sa inyong mga trabaho sa Georgia, USA. Okay, mga lagyo ding mga tawhanan niyo tuan ni sa Amerika karon. Okay, ingon si atong brother, atong amen. Wa gyud ta mahimo if wala ang Dios. Tinuod gyud na brother. Si Marie Rodads, ingon siya, yes, amen. Abigail Tihada, okay. Abigail, kumusta man mo? Kumusta man si Sion, si Sayon? Kumusta ba ang gamayng tao? Okay, si Bujak, Jack. Okay. Uy, niya na may mo arag ininsik di na yun mabasa. Amin na rin ako, ani. Di na ako mabasa ni. Okay, si Marie Rodads is watching. 1 week kalan Cordoba is watching. Fronteras Leo. Oy, brother, kumusta man mo diha? Nagapaloyo gid mi sa mga pag-ampo ninyo diha. Kumusta man si Sister Laura? Okay, so mag-amputa na maablihan na ang inyong negosyo diha. Okay. Fronteras Leo is watching. Si Don Bacalso, ingon siya, amen, praise God. Si Richel Bontor, happy birthday, advance pastor. Oy, ugma, birthday na ako, pero ayaw gyud mo pagharana kay Bas. Ayaw mo, birthday na ako, ugma. Ayaw na lang mo pagharana, maginampuay na lang ta. Okay. Praise the Lord, okay. Nandigin mapugan na agi bumisita ba? Pero sige na lang, okay. Happy birthday siya si Bing Luis. Naadi ay mo sa taas day pastor. Ay, ingon si Bing, ingon siya taga Kwani. Iyat kwarda taga Tuani sa Canada karon. Ingon siya naadi mo sa taas pastor. Niami sa taas. Praise the Lord. Niami diri sa taas no, nindot hayahay kaayo. Okay, si Maricel Cinco Suarez. Hina signal namo pastor. Adi ay hina. Sige ra magamputan nga mo kusog. Si Rosalie Gides. Rosalia. Ay, si Rosalia. Si Ian eh. Okay. Si Sir Iya diri. Nonisa is watching. Si Don eh. Salamat sa Ginoo. Okay, Don. Don, sorry na diri Don. Kay gimingaw nami Don. Si Don Bacalso. Yung si Amin. Son J. Salamat sa pulong sa Ginoo, Pastor. God bless. Kisa ni si Son J. Sanjay. Okay. Si Bing St. Louis. Unta na gihapon ang FB live jud para makadungog jud mi sa mga pulong kanunay kay wa joy simbahan diri at sa akong dapit. Ay wala daw simbahan sa Canada nila dapit nilagi po yan. Gusto nila na magpadayon. Magpadayon gyud ang ato ang live streaming. Okay, magpadayon bisan og magsimba nato diri pero magpadayon atong live streaming. Sila si Loloy si Anle mao man gyud naga-operate ni ani. Sila mo'y makabalo ni ani kay kung wala ni mga tawana na unsao man pag live nato. Okay. So iampo po nato sila si Pastor Anle mao'y akong associate ni ining kasimbahan sa The City Cathedral o si Brother Loloy. Okay, mao ni sila ang mga kauban namo. So dili lang si Loloy daghan ni sila dinhi. Niya si Alan Corayag, na si John Banjula, niya sila dinhi uban pa si Jay Gomez. Niya din ang atong mga dali ra gyud masugo si Brother Pidot. Okay, praise the Lord. Okay, si Kira Algabre, salamat sa Ginoo. Si Melbert Escalera, Chukas,
Ingon siya advance happy birthday pastor. God bless you. Salamat kayo. Okay, ingon siya Maricel 5 Soriano. Kami parang pastor. Oy, taga parang di ini. Si Maricel 5 Suarez. Kami parang pastor. Parang. Okay, salamat kayo. Mga taga parang. Okay, Mengi Boy Limit. Amin ingon siya. Si Kir Algabris watching. Carlos Arancon ingon siya good AM may buntag pastor salamat kayo sa gasa sa kinabuhi nga imo na usab kami giatagan og lain na usab na higayon na makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat pastor. God bless you and your family from Davao City. Taga Davao din siya. Davao City ni si Carlos Arancon. Salamat kayo brother Carlos. Okay, ingon si Maribet na Sultayag. Salamat kayo sa mga pulong pastor Dudong. God bless you and your family and advance happy birthday. Randy Tayag, salamat sa mga pulong pastor. God bless. San Kisi Molina is watching. Ay, Kisi. Si Don Bacalso. Thank you Lord from Davao de Oro, Pastora Aguilar. Pastora Aguilar. Uy, DI. Salamat kayo. Sildon, ingon siya maayo kayo, Papadudong. Salamat sa Ginoo. Sildon. Okay, kung normal na, bisita na diri. Okay, Miraflor, tayong is watching. Salamat kayo, Stermy. Salamat kayo. Okay, si Arden Bulando, Tahom. Ingon siya, salamat pastor. Salamat mga pulong pastor. Okay, si Merko Kaday, salamat sa mga pulong pastor. God bless. Si Don Bacalso, God bless pastor Dudong. Okay. Mermerni, watching from Hong Kong. Oy, praise the Lord. Hong Kong man din ni. Sa Hong Kong din ni si Mermerni. Watching from Hong Kong. Thank you, pastor. Okay, salamat po. Salamat. Ayan siya, Redilson, Mata Verde, Milyama. Adi ay? Okay, nabasa to. Kaya naulanan, gibulad na ni Anli. Ang imong gadget po, gibulad ni Anli. Okay na gadget niya, le? Okay na daw. Okay. Si Shemisu Akimi. Okay, wala kita kailani. Shemisu Akimi. Yung siya amin, thank you and God bless me and my family are listening here in Yokohama. Uy, abot pa dieta sa Yokohama. Naadi po mga listener sa Yokohama. Si Shemisu Asumi. Shemisu Akimi. Japan? Japan da ini. Yokohama. Tama, Japan. Yokohama. Kung balihon ni mo ni Amahokoy. Okay. Japan. Praise the Lord. Ingon siya din me and my family listening here in Yokohama. We hope that we can visit there. Okay, salamat. Makabisita ka dire. Okay. Ingon si Tata Redilson. Ingon si Redilson Materdi Milyama. Okay, Rami Pastor. Salamat sa Ginoo. Okay. May mo bagampo nga Ginoo magapadayon nga magauban ka ninyo. Si Jansen Garcia. Mayong buntag Pastor. Salamat kaayo sa mga pulong. Bless kaayo mi Sinto family. Ay, mga Sinto family. Keep safe mo always Pastor. Uban sa imuhang pamilya. God bless Pastor. Okay. Okay, praise the Lord. Si Arden Bulando, Tahom. Ingon siya, regard ko sa akong auntie pastor, si Auntie Flor Gore. Ano pa si Abis Romeo. Advance happy birthday, pastor. Ano si brother tong atong, ingon siya, oy, happy birthday, Pastor Dodong. Salamat gid kayo. Niya ingon si Bing Luis sa St. Louis. Si Bing, happy birthday, pastor. God bless you and your family. Ingon si George Johnson Garcia. Laban lang jud tapermi pastor kay ang Ginoo nagauban sa atua tanan. Salamat jud kaayo sa mga mensahe pastor og advance happy birthday pastor. More birthdays to come and God good health always. More blessings. Salamat gid kaayo. Salamat kaayo brother Jason Garcia. Okay, si Mermer. Ayon si hello kuya Luloy Kaday and family. Okay, Luloy Kaday daw ingon si Mermer. Ingon si Minggoy Liemet. Ingon si happy birthday pastor Gilbert Kamana. Ingon si brother Gilbert Madino. Ingon si watching here Tarlac City. From Tarlac City. Ingon siya. Amen. Praise the Lord Jesus Christ. Okay. Si Bong Sano Kihada. Ingon si amin pastor Bogs Davao City. Okay, salamat. Jocelyn Arcelia Adlaon is watching.
Lydia Villegas. Okay, salamat kayo. Salamat kayo sa inyong pagpakiguban. Ang Dios magapanalangin o ang Dios magadugang pagkusog kaligon sa inyong kaugalingon, mga panglawas, good health, o guban pa mo kaniya mo mga pagampo nga ang Dios kanunay nga magapadayon nga magapaluyos tara ninyong paningkamot. O gayo kamo kabalaka, kami usab nagampo kaniyo. God bless you. God bless all. Okay, salamat. Salamat maayong buntag. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan, kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan, kuhaon, lalino pag-aaning lutong kataho, ang langit tulong bulawan ang ating pag-alatan daw sa langit ang iyang kadan asyudan kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Tulong tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Subak sa kinabuhi, kristal na buhok tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos hapon na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan, kuhaon, sugaton ka siya. Ikaw o ako, iyan, kuhaon, lalidong nagdusa, panganod, lulong kalipay ang ating matagam naman, kauban ka siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagilan, wala na'y kamatayon, lulong tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatahon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na